Mialma ang ubang local meat vendor sa Bankerohan Public Market sa padayong pag-abot sa imported pork sa Davao City. Sanglit, mas barato ang presyo niini. Apan gipasabot sa Department of Agriculture nga temporaryong solusyon ang importasyon samtang hinay-hinay nga nagabangon ang local pork industry. Si Rodri Salas sa report. Aminado ang mga local pork meat vendor sa Bankerohan Public Market nga nagpabiling mahal ang presyo matag kilo sa ilang baligyang karne sa baboy nga anaa sa 270 to 280 pesos. Tungod kini sa kamahal sa ilang komprada sa buhing baboy. Miresulta kini sa kahinay sa palit sa ilang baligya nga igo ra makabawi sa ilang kapital ug usahay mutapal pa sila. Kay mas mura man ang ilang retail kumpara sa amua. Ang mga customer dito mangyud sila sa mga imported kay mas baba man. Karon crisis kaayo, di mahalan man sila sa amua, layo magdiferensya. Alang sa taga-manage og karinderya nga si Renalyn Maturan, mas importante sa ilang negosyo nga makadaginot sa ilang budget sa pagkompra og mga karning baboy nga ilang lutuon. Busa, inay sa local sourced pork meat, mas ginapalit niya ang imported pork meat. Mga kwan sir, mahal man siya sir no, so gamay lang po damong serving, dili kami makaginan siya. O, kanina lang, makasave. 170 to 180 pesos per kilo lang, kun mas barato og 100 pesos sa local pork meat ang presyo sa imported pork meat sa Bankerohan. Busa, ang lima katuig ng imported pork meat vendor nga si Loli Tadios, aminado nga kusog ang iyang halin karon. Oh, yung mga low income na family, mas piniprepare nila yung ganyan. Tapos yung mga restaurant, meron din mga kumukuhang restaurant, siyempre mahina din sa kanila, kailangan yun lang mura din ang kanilang kukunin. Gilauman nga mas maubos pa ang presyo matag kilo sa local pork. Sanglit karong Hulyo hangtod Oktubre 2021, anaa sa 140 million kilos sa imported pork meat ang gikatakdang muabot sa nasod nga gi-import sa Department of Agriculture, samtang 60 million kilos ang muabot sa Nobyembre 2021 hangtod Enero 2022. Apan sumala sa grupong Pro Pork, dili dapat kalit og hinay-hinay ang pag-abot sa mga imported pork. Sa ginagawa nila, babahan ng napakaraming karning imported na baboy na mura, so may hilang pababa ang presyo ng ating mga local pork at maaaring maging dahilan ng pagkalugi, madi-discourage lalo ang ating magbababoy, hindi magpapatuloy mag-alaga. Apan gi-explicar sa Department of Agriculture nga kinahanglang muabot ang daghang supply sa imported pork aron nga muubos sa 300 pesos kada kilo ang presyo sa local pork. Gipasabot sa DDA Secretary William Dar nga temporaryong solusyon ang importasyon samtang hinay-hinay nga nagabangon ang local hog industry. It is very crucial kasi nag-a-appear pa rin sa food inflation yung meat para na ipababa yung prices at saka food inflation. Lauman nga una mahuman ang third quarter karong tuiga, mabalik na sa normal ang presyo sa karning baboy sa mga palengke nga naa sa 200 to 250 pesos. Rod Ray Salas para sa Bayan.